Kahupay ang nabati karon sa igsoon ni Barangay 3 de Mayo Kapitan Oscar Dodong Bukol Jr. Human nga napasakaan nagkaso ang pipila sa mga giingong nagpaluyo sa pagpusil patay sa maong kapitan. Sumala kang J. Karen Bukol igsoon sa kapitan, mapasalamaton kini sa Special Investigation Task Group kun SITG Bukol ug sa Police Regional Office kun PRO 11 sa seryosong pag-atiman sa maong kaso. Padayon sab niyang gipanawagan ang hustisya og pag-ampo ingon man ang paningkamot nga makabot ang hustisya og dili maghilom tungod gikuhaan matud pagkaugmaon, kinabuhi pamilya ug katungod ang iyang igsuon. Samtang sa ususab ka ambush interview sa Davao Media karong adlaw, gikumpirma ni PRO 11 Regional Director General Victor Leon Rosete nga gikasuhan nag-murder ang si Biting Derecho ug ang nag-uli og pitaka sa live video ni Kapitan Bukol ug ang tulo pa kawala na ilhing kauban. Kainumduman nga nakurat ang katawhang Pilipino ni adtong November 25, 2025 human nga gipusil patay ang maong kapitan sulod mismo sa panimalay samtang nag-live sa Facebook.